Pero ano to, kasi mataron. Believe na jud ko ninyo. Napay mata karon sa oras na launa. Ay, nagkapadag mata yung mga ungo bang mga tao ron. Ala, naisa. Ito. Ang gabi bantag. Hi, Summer Shine Shine from Hong Kong. First comment na premyo. Shout out. Hi, Jackie Lo. Good morning. Hi, Abe. Yan po, sa pangasay. Huy, nangasay karon ba kay Sir Aton? Agar? Ano siya kanong negosyante? Ang birthday na kay gamay na siya sudan, pero dako kayong isda. Mura tong gikaon. Isda. Ora adon. At una niyang gibutan nila sa mga lamesa tong isda. Di kumukaon ani kung walay suka, walay lamas. Kay ang nakabutan dito kay wasabi ra og tuyo og maripulyong gamay kalod. Gutom naman ko. So nikaon ko. Hala kay naramian man ko. So mga to kong gikaon hantod na. Wala ko nikaog lain. Mga tulula ka mamuha kung gikaon kanon. Iyaan sa imong gibahid sa kuan isuway glow. Wala siya ako kung naong sunod ako ang lawas. Matog sa pumiyaan, matog ko rin no. Kailangan ko magdudud o maayo. Kaya ako apilan bikini contest. Iyaan, nagread ko happy birthday, Hulin Von. Kadlaw na naman dayaan, malaan kag wakwak ko uso to biya. Hey, 2 days na ha. Gikamila adon. Ila Sir Adon tapos natumi sa kuan sa may downtown nila ising. Yan ang dayon. Daghan man kay lechon iyaan na baka. Ay na baka? Ano kabalo na baka? Basta isda rin akong gikaon dito. Di na ako gusto mo. Ako pag mukaon ko, gusto ko dahag pagkaon, pero gusto ko mga gulay. Katuba may gulay. So dito rin ko na focus sa kuan, di ko na kilitsyon. Napulaan na may glitsyon. Pero ba, di man sa hinilas, no? Siyempre, taga-event na mo, nailitsyon. Tapos, kung namin atuan, nailitsyon. Sa una, kaya ang litsyon no, kanton na mong litsyon sa una, no, kanang, problem dapat may karon pero kanang to sa una jud ba na kanang wajud ka budget good ka pati kanang hotdog ay tagtag do sa una feeling na mo na kanang dato na kay mi karon ang litsyo mo na nagkuan di basi pag kamo siguro dili man sa hinilas nila pagistorya di na mo makaglitsyon mukha sila pa nagsarawan kanang paragsara jud pero kuan di na iluod. Kaya unay mo gumiglitsyon, ngantay ba? Unay miglitsyon ka sa event. Isa ka buok niya, siya atubangan na mo, kagilingi na ikaunon, oy, wapo man itong ganing kinilo lang, niya, tagang kay dahil kamot mo kuha, magkanak ba? Dili kuha kayo, maunhan ta. Ano? Wala ito. Story time while applying is white glow. Basta akong story time. Alam ko story time sa akong sarili. Kay ako naman giyag-giyag tanan sa tao tanan. Sa paman. Story time, gusto ko mahimong burikat. Pero, di ko kabalo. Hi, dem na. Saan mo yung pangalan, madam? Hi, dem na. Mansukahani daim na makasukahani brandas Sheila May
Tabanaw, Sala, happy birthday ngayon. Lang wala ko handa, i-shout out na lang ko. Ano nanday. Di mo birthday. Rigat yung ko. Gusto yung ko. Gusto ko ka na ganing makatilaw og mga lain lalaki. Ana. Mata pa kaiyaan. Natog ko. Atik-atik rin akong pag-live. Hi, Jocelyn. Shout out to siya niya. Pangan niya, pangtay. Sawadik ka. Shout out si Muha. Hi, iyaan. Shout out ng happy sa namatyan. Hoy, apple gin, katog na. Iyaan, tinuod tong 100 kalalaki yung gikuan sa imong live sa una. Kung na ko na ana 100 ka kalalaki, no? Na, ibutan dyan ako sa kalendaryo. Ako dyan ipaprame. Promise. Wala ka na-perform kanina. Wala mang good. Wala. Di may bayad. Bullshit naman mi. Unsan na imong gibutang sa face is why glow. I'm watching from Norway kay Hansen sa ay. Yan, sa Czech Republic, mga Bisaya, gwapa, Diana, gwapa yun ito mga Bisaya. Ako, di mo sa mahinginawain ko, no? Ano, pa may natawagan ng Disney Princess. Di mo sa hinawain ko, no? Di ba, katong Manila. Never for you katong Manila, kung ako ba ni Mamlo, sinaanak ko na, akong beauty ba, basig dili ni pa Manila, kanang pangit kay ko, bago ko, mga 1 year ago, ano ko na, basi pangit ko sa Manila, kanang kuan na di ko bagay dito. Na, pag ato ko sa Manila, di man di ko buki ugnaw, okay naman di ay. Daga man ko kanang dito. Okay, di ko mailang. Hi, Juana. Di ka katulog kaya bantay kastong na nayabag din sa apple dyan. Wala ko yung samyang. Ang dahil na. Ang kabiyaan. Kadlaw na ba yet? Kapaji ko ni mo yaan ay. As in. Kaya wala mo trip jubilin ay. Myra Madria Bandol. Kaya mo pangalan no? Ako na ako magkaanak ko no. Gusto dyan ako kung lalaki, gusto ko pangalang Quexes. Tulog sa diyaan. Bago namin nabot. Sorry sa Pinas. Alauna Noibi. Nahin pa day dara. Ano ko ba? Mag-live ko. Feeling ako na nangatog na ron. Pero di ko matawa. Di ko matawa na kuan. Ay kanang natulog ka ron. Yung mga wakwak yung mga tao diriya. Ano manino ba sa chismis gani katong yan kami away-away ko no Jaime na Ruel. Grabe ang viewers, di mabangbang. Notice siya shoutout sa ko ang friend na si Golo AV nag-study pag-eskwela ay totoo. Oy, sa una pa kato, bago pa lang ka sugod og vlog bago ko sa mo skin color. Sa una, di ko gunan sa akong kuan ay sa ko ang color maglagot ko. Pero nag-try da pong paputi karon. Kaya feeling mo gud na ako, pag puti man gud na tao, tanan sa nina bagay. Ako, o di la di ko kabalo manamit. Ako di ko kabalo manamit. Basta ako lang masuot. Suoton ako ba? Daga kong sanina. Pero, kung mag-event ko, balik akong sanina. Kaya dili bagay sa akong lawas sa pasbang pangitan. No? Kaya ang makabit bahay diri sa Bagoplay ng hugas na plato. Kairis pag-pronounce akong name ha. Huh? Hi Jay, Evangelista Vela. Hi Kenzo Michelle.
pagputi bisang gwapa, mo gwapa basta nindot ug kutis maunay gusto sa mga Pinoy. Yes, tinuod pero karon gi-invest na jud ako ang akong panit no. Di magi ko pangit. Lagom lang jud ko. Basi unsaon jud ako paputi, lagom jud ko. Hastang laguma. As in. Siguro mo puti ko, magpaturok ko. No? Ayun ako sa mga kalintura. Salamat, Jocelyn. Iyaan ang isway glue lagi maka white cast. Kaya nga no, dry kag panit. Mamuti ka iyaan kung laing nasod. Siguro mamuti ko kung aircon ako ang kuan. Nam ko aircon, ako duha ka buok aircon. Diri sa sala sa kwarto pero wala ko gamiton kay ang kuan, ang ako ang baryon nun. Kung umani sila diri kay magbayad mo. Di kay nanamo ko tarak-tarak good. Kay kung wala ko tarak-tarak, siguro pa aircon ba? Yeso kaligo. Pero kung ambot na yung anong dili ko hingaligo ay nakala ko sa kong sarili no, wadyo ko ni-improve. Feel ako kung maligo ko, magsakit ko. Wala akong kuan. Mulakaw ko. Kung ako event, maligo, yun ko mapugos ko ligo, pwede kondrail ako sa balay. Kung wala ko yung shingles, wala na. Kung kondrail ako sa balay, balik mo ni mga konsulat. Hindi ko maligo. Si Budo yaan, kilag kumantog kuno sa una. Niya kagiron sa kaiyaan. Si Budo. Si Mikyat. Budo. Si Budo yaan, kilag man kuno sa una. Unya kagiron sa kaiyaan. Dili ko kagiron. Di ko kagiron pero ugaton ko. Ispin ako ang kuanay. Ako ang panit ugaton lagom. Dili hamis. Pero kung sa kuang kuan, murag hinuon po ko gamay. Magaling makaanak ko na nalagi mga tao ay mga hamis na nakaanak ko ba na kung saan nila no? Nagihimasa man ko panagsa pero hugo kog dugo. Ana na lang. Kaya di ko malimpyo-limpyo. Promise bisibon saan ako kuan. Di na ko luya. Nasigan ako mataong. Barikuson. Rao. Ay bakit na ako. Rao. No. Barikuson ko. Inani akong paa. Tapos, paabot na ako dari kay lagom kayo. No? Sama ni. Grabe kong barikos, oh. Mata pa ko yaan kay 1 PM pa Madrid, Canada. Ako hi, GR. Ako bahala ni mong barikos. Unsa man ni mong barikos na ako, GR? Isabay glow. Pangarap jud na ako mag-short. Promise mo lang jud na. Gusto, ginan ako, mag-istoryahan ni Mikyat. Gusto jud na ako, ako pangarap Mikyat no kay. Gusto jud ko maka-short sa mall, kada mo gawa sa tug beach, tapos mag-t-shirt og puti niya, mag-sandal og flat. Kanang simple lang, ana. Pero di jud na ako ma-short. Sclerotherapy. Ano na? Ay, grabe ko. Ako natabaho mo kukuhan sa una. Tabaho ko og halo-haluan sa una sa palengke. Tapos among tiil, no? Kanay tiil.
diri ang basa o sa maghumol na siya hatod gabi ya tindog pirmi. O gihan di ko sa una, as in sa trabaho pa lang, maski unsa akong trabaho, kugihan kay ko. Tawa ko mga kamot, tagko kayo no. Tagko kayo. Eh grabe ko, trabahoso kay ko. Ikapilaw ko katuig na nga tabang, balimbalhin. Grabe to kung amo sa una, di nga nahagugaw, pero to nakabalay ko. Tawa. Wala ko kabalo nga nung ganahan kay kugugaw ron, ganahan kong kalat. Maski isa ka ko, di ko kapunit. Ako'y gihimo. Pero makonsensya ko kung ako'y buhaton sa isa ka adlaw. Hello yan, tulog na, watching from. Saan ang plaga? Ako rin nabawan sa plug, no? Kay Philippines, Japan. Sa paman ako nabawan na plug. Kana kani si Madam Cyril Lilia. Sige na, USA na. Grabe, pagkabugo na ako na pagkababae. Na. Basta mga inaan na. Ampot na kay, nag-stop po giskwela 2004 wala ko kabalo basta mga inana na dyan tayo time na magtinamad tayo unya na po tayo time na grabe po kasi pag ako pag mulimpyo kog balay limpyo yun na as in limpyo yun pero kung gusto ko kung kuan dali mo kimahugaw ang balay hatinuod lang muna mga katabang ako sa una katabang grabe maglungot-lungot ko sa mga anak sa kong amo grabe di mo kapag kong lawas na hindi sila kapunit laborosig ko na ko katabang dari ipablatter guro ko murag na ka sa North Korea iyaan sa yuha nag-live sa tulog from KSA na ay murag murag tuluro ko ni bao na plug Japan, Pilipinas ug USA makaanag ko na bugo ko ako dili sa may hawd na ako dili ko otokan pero na ako'y lain na side na makana jud ko sige kaya ni mo na dili ina ino ko bugo ka sige katawan ko inko sige kablo ka ni siguro sa imo kay bright man ka educating wala diba karon sa mga pag-eskwela spelling ana mag-question mark gud ako ang kuan na uto ka na pero kadang katawan ko isa na sa mga kuan na comedian kunuhay me pag spelling gani pag di ko kabulo sa spelling maliun ko na pero usay ginatuyo jud ko na mas dali naman pero nakakuha lang ko ang consequence ko ano ko kanaya gaan ako ang ang sitawagan na ay ang spelling pag ko anak ko niya ka may spelling yan okay. Shoutout ko iyaan from musa na plug nakatami jud ko nag-live kaya ang pa-shoutout watching from Texas o kaniyo si May Star Celo USA na ma'am no ang plug hi Levet 4 good morning from Alaska ay mga madam din ang mga madam din ni tanaw sa kuha sin mo stars ma'am
Bayad sa tarak. Sila sa may labot ni kuha mga tarak. Hindi ka kabayad. Ito ay grabe. Pre, kung ano mo ko, kung di ko mangutang, di ko kabutang. Mga USA, mga taga ibang bansa iyaan kay gising pa mami karon gani. Alas 2 na. Gising pa mo ang kuan dari akay kuan. Asil mana sila ba? Tato na kasi iyaan. Teka na kay kwarta. Uy. Bawal po ka may hunod. Simbak ko kay kasi di matinuod. Ang kuan lang. Sa nga pag-istorya ha. Siguro makakaon pa ko. Ana. 1:22 sa hapon di sa North Carolina, USA. Buntag diri hapon sa inyo. So ang gabi diri buntag sa inyo. Pito no. Deserve mo iyaan. Kalinog na iyaan. Kita nagbantay sa earth. Nalatang na ba? Matingala jud ko ay kanay mga trending sa Facebook, wa jud ko kabalo. Ana si ising ganina na ni ko ano do si Kibuloy ni sana siya ni sana ni kaan ni surrender. Kiskisag steel ball na. Ay, yung taon. Makiingo ko sa kong naong no. Dili kay ko kagandahan. Pero di na ko gubaon. May surrender daw. Anak ko, ha? As in? Ano sising? Sama na imong internet diha. Hindi ko di maabot. Wapa man ka with the heart. Ang wala yun na importante with the heart. Ang isa ko ha. Di na ko ikuan. Uy kay pasig. Diba, inanay mo mga man tingog sa kuan na wala na kuanan 6 years na. Tayo ro kay nung ni Beyonce. Unsay lawasa na wasa? Saba kay, ano man saba kay ihi sa mga dagan, no? Ka, bisag ihi, madungog na nato, may gani. Hi, Samnelo. You want to hear my pee? My pee is on fire.
Tawa ha. Ano, gibash ba ko ani? Ngano yung mahugaw akong balay? Ngano di daw ko kalimpyo? Naay mang limpyo. Di lang yung kumusugot. Di ko gusto na hilabtan ako ang butang. Di ko gusto na saan ni? Liquid wash. Di ko gusto na matandog ako ang mga butang. Pasigwa ko yung makitaan. Ay, mga pamintin ako makasaban. Ay, hindi pa limpyo. Balag uluron ko diri alam dyan pang hilabot sa kong gamit ayaw i-arrange. Pero nadyo tao na kuan kayo limpiada na tao. Ina ko napalit sa TikTok. Kani pre-sample may naman pero wala pa na ako na-upload. Kapag sana akong gwapo sana akong dili ako ang ay, kalami. You're so nice when you're speaking Bisaya. What do you want me to do? I English? No, you adjust. Kalami. Ang uban na kinanan kung asa ibutang diha ra jud. Haha, bahala wa na kadimao ang magtan-aw mo mag-adjust. Ito mang mayet. Di ang ako lang ba kay nagpalimpyo yung ko daari sa balay pero ako maigso na gunyang gitagaan ako palipay. Limpyo kayo ang balay. Sa diha ko mga gamit niya wala sila. Kung asa kong gamit asa kong kuan. Kailangan kay nako. Manang di ko pwede na magpalimpyo. Munang daari ako manghudara hantod gawas ako tindahan ba. Wala diya po upload na vesi. Nako igsoon sa Lord. Dili imula ning i-freezer. Tawasin ani na. Share your blessing iyaan. Nag-share ko. Sa klaseng i-share? Sa tao? Kabalo mo no? Tanaw lang ninyo na datoon ko. Dato ko kay vlogger ko no. Yan nanay tarak-tarak. Ay, ginoo ko na Magani ka na ganing mga kabalo ko na mga kanang mga nakato nag-states or namin yung farm. Ako kung kuan ka nang di ko magpakuan kabalo ko unsa kalisod na sila kwarta pero kailangan kay nila nya kung mangayo pug ka ilang pamilya ako no kung mata kog blessing ay upload na ko magana kong pamilya hilasa hatag sila iya kami gani adreno nag-asin-asin paringno lang jud na maayo kan tao sa social media kabulo ba ka sa mga pamilya. Pero ako akong pamilya no di mo kay kwarta. Believe kay ko. Pero kung hatag ko malipay sila. So walay pugsanay. Karang tindahan ni mo iyaan grocery ba ni mo obligya jud ni mo imong kapitbahay. Dili ako ning kuan amo ang istoryaan. Ako siyang gipakuan istoryaan jud ni na amo ang sitcom. Wala jud namo na kuan pa kay na busy ko.
Gani. Isod, uy. Muna sa awan ako, daghan mo kong amiga ng abroad. Pero, pamikabalo ka sa yung katigan. Ano kayo mga amiga, mga abroad, ako mga ate. Ako gisoon. Tay, dili lalim sa gawas. Uy, basi pag ami kagtrabaho dito. Si Mikyat, yes, makaingon ka Mikyat. Oh yes, saya, hi siya, pero daghan siya kuan. Yang mama, yang igsuon, yang mga anak, yang mga bills. Tay, dako og kanang expenses, dako kag sweldo po, dako pog expenses. Dari sa Pilipinas, gamay kay sweldo, kay gamay na mag-expenses. Ilabi na sa mga OFW, akong ate OFW, pila lang sweldo dito, 24? 24, ilang kuan? Bakit aman nato diri sa Pilipinas, no? Pero, dili man ta ka kuan, dili ka kuan, katigom. Lisod kayo magtigom, uy. Imong muta iyaan. Di mo guni muta, kuan mo guni siya, bleach. Hi, ma'am. Sarap pagbasa sa pangalan. Oo, mahata ng dira. Dako gay mo kwarta dira, pero dako pa mo expenses. OFW, di po lalim mo OFW, bata to, kuan ka, kasambahay ka na OFW sa alayang bansa. Tay, di man pwede na, ay, di sa kumalimpyo karong adlaw ay kapoy ko. Dili parehas diri sa Pilipinas ba? Yes, we earn pounds but we also spend pounds. Oh, ana. Ya, tapos diri pwede mo ka mukha og mais, barato ra. Mais na kanon. Yang ko lang magtanom kag tanglad og kuan kanang kamugay. Pwede na solve na mo kuan. Pagkaon, pero dito sa kuan magnapay winter, di ba mga buhi mga kamugay dito. Pero kung tagaan ko na sa ako ginatagaan jud ko sa mga line sa kanang mga OFW, ginatagaan ko nila. Mudawat ko kay blessing man na, pero kuan mangayo maulo ko. Kay di ko gusto na kuan samtang naapo ko yung mga kamot o tiil, di ko magtabang. Pang down day na nga, di ko tabang kamamlong. Thank you kaayo, Ma'am CPIC. Gwapo kay Singapore, no? Gwapo kay Singapore, ay. Akong sapatos ito ba, 5 kaadlaw, nabasbaktas may wajay hugaw. Grabe yung Singapore, hasta nindua. Di ari, isuto din mo bagong sapatos mo, pagpuli na mo. Puti ba yung sapatos na mo, mag-itom, pauli. Believe you could sa Singapore, ay. Pero, hasta mahala. Yo, iisad mi diri iyaan. Lisod ka ayo, maging kuan, uy. Magsapalaran. Kay, naba ko yung ate ate na ka na, kaan, na, OFW. Kailangan kayo magtapok mo ni Jila Jude sa isi ugmamulo. Thank you. Pusa ka mo. Ako wala. Nakaato na ko abroad. Tagtitali mag-abroad. Kaya ano ka nang di magkakapangay bitsin sa silingan. Nalisid kayo mga tag-friend dito. Okay naman diri. Okay. Kuan pero dito.
Dahil di ka pagkaon sa pikas kuan. Pwede siguro, pero lahi yun ang Pilipinas. Namin mga generous pagkaayo ng mga puti, no? Pero, mga Ruby na, mga generous na mga puti, no? Pero lahi diri sa Pilipinas na, ganing, kanang, lahi rin yun. Di ka patil katay kung kay way anon. Ha? Humot kayo siya ni Ma'am Lula, pet. Makawali ko po ka, mamalit ko, gusto pag product, tagkan pangkonsumo. Kamu dyan hatag palipay na mo sa inyong mga content pa siya tayo taga Dumaguete Negros Occidental. Thank you, ma'am. Ako no, sa tinood lang no, di po biya lalim ang maging content creator. Dili. Kaya no, ilabi na karon na halos tanan na lang na vlog. So, kanang makana yung ka ba na, di mo sa kompetensya no, kay, syempre, murag taod-taod na pud mi sa social media, murag, nailhan na jud mi, pero na magibag-o karon na mas witty, mas funny, o dali ra mutubo ilang followers, no? Inana. Pero ang kamgod ana, nahatod kanus aka sa social media. Ana. Ma-inspire ka siyang kahamis. Nga ako nag-endorse. Ako na-inspired. Kalain. Kalain po din mamay. Usa yung kung maging-andi ba niya, mamula kong na, magitom kong samot, ate, ni. So, pag mamula kong na, pula-pula. Oo. Pero sa tiro doon, no, kapoy siya na maging content creator. Ilabi na ako nang i-content ugma siguro. Na kana ganing na magbash mo ha. Pras na ising na may pag namatay na lang kang bayuta ka. Makagaba kang bayuta ka. May pamamatay na lang ka, ilubong ka. Sayon ra siya, isulti sa isa sa mga content creator. Sayon na siya isulti. Pag ikaw, content creator, musulti ana, Paul jud ka. Paul jud kay ka. Kung mga kaginana sa followers. Pero ang followers, pwede makaingon. O ginana. Masuko man pero dili pwede. Kaya nga no, lisod ka ayo, so plastic mo, di mo kakuan, may panang uban kay kuan, kanang prangka kayo. Lisod mo kayo maging prangka. Lisod ka maging prangka di sa social media. Tinuod lang. Alam na sa mga daghang basher. Ibutan na to kisa may daghang basher. Si Ash, si Habibi. Diba? Napuna sila yung mga feelings, no? Pero, siguro, ang uban wala ka sa, dili mi friend ni Habibi, ha? Friend mi ni Ash. Kami good ni Ash, kaya ilang good mi. So, dili siya in-ana ka, dawi siya misturya sa social media. Sa in-person. Katawanan siya. Pareha lang. Pareha lang. Tapok-tapok, normal. Pero mamagod na yung porte sa social media. Na being confident, being guwapa. Wala siya labot kundi mo gapan sa iyaha. Diba? Itong dagan kaayo ni Saka ang kilay na anak si Habibi na emboy ka na ay kunyog ko ana kasi na ay kunyog ko ana una mo manaway sa kuha kung tunga na mo sa kuha ang dili income at kay ni Saka ang kilay adto siguro sa iya siguro itong kalagot anak siguro pero dawi sa iya mong istorya magkatawa ka kay kuan ba
Sa dagaw gud ni bashi iya ha na. Oh, wala mo kay kwarta pero na kay kwarta pero bawal ba mo na way kwarta. Na may kwarta pero sakto lang. Lahi na dyan social media. Feeling na ko no kanang ang uban kay kuan. Ako di pa dyan ko tatong bagagnaw. Kay kung tantong baga pa kog nang no maghimo dyan kog story. Maghimo kog hello Kayla, guwapa. Ako ra mong guwapa Kayla. Maghimo dyan issue ba? Karang matrending. May kena. Para na ako mamaligo. Ikapoy naman ko eh. Wala labutay sa mga content creator. Ana lang. Pero so far so good no, murag kuan. Kanang wala pa ko nasi ko basher pero wala ko nabasahan siguro. Pero wala, Jude, wala. Ay no, hindi mo ko nagabasa. Mo kabalago sa kuan. O sa trending. Pero kuan, taga na ay. Wala ko basher, siguro. Hindi mo ko maglabot-labot sa issue. Gani. Ako na po. Ugma na pod ko. Napag ko trabaho ugma. Inaani man jud ning kuan. Daghang salamat sa nagtanong sa ko ang live. Halawan ako napansin na happy taday ko 1 hour nag-live. Daghang salamat. Pagtanaw sa live no kay pasalamat po mi kay una. O sa hapit na alas 2 napay 41 ng tanaw. 42 na di ay. Daghang salamat. Matwag na ta. Lakaw pa man ko alas 6. Dali lang ko. Sa salog. Di ko baligo. Kamo mga madam, nawa mo sa gawas, simikit manggod kuan kanang pag naa siya dito kasi siya muli Pilipinas pero pag naa siya daari gusto na po siya mabalik sabay chismisan alas 2 lang ko ginuok ko sabay chismisan nato day di ko ganang chismis na online. Kesa may ganahan ako na content creator. And ako na siya na-meet na din ako si Telma. Hasta kahinhin. Grabe mga hinhin man si Mamlo pero times 10 si Telma. Grabe. Si katawa. Telma kahinhin. Pwede mo Telma oy. Wala yung premium sa first comment kaya naiyaan. Sa first na kong live, wala po yung premium. Sa kadaghang skincare din sa kalibutan, no, ang nindot ko na skincare eyes. Ang tinuod yun na eyes. Mag-fola-fola imong now. Pero di man ko nagabutang og eyes. Usap to chismisan. Amo ko chismisan. Usap trending karon na ako kabalo. Ay sige. Eyebrow studio. Mapakuha na pag gani ko.
Papausab na pod ko. Grabe akong kuan ba, restricted 1 year in 5 months. Pula man noon pa karon ko, pero kuan nauli-ulian na ang views. Grabe. Kana ang isa sa pangitaan og kwarta nya ma-down. Motong kuan ay napasalamat jud ko sa Ginoo na nabalik-balik na, ilabi na nakoy tarak-tarak. Gamit kay siya, dili na siya panghambog na, uy, nakoy tarak-tarak dato ko, ana-ana kunuhay, pero dili siya panghambog kay utang man siya. Utang man, di siya mahambog eh. Di siya pulipid. Pero gamit kay siya in fairness. Watching from Saudi, shout out ko kay Sir Molina, pagkakaisa Toril, Davao City. Hi ma'am, taga Toril. Sira mo sabihin atong chismisan. Wala naman tayo chismisan na lo, ginukulos-dos na. Basta ba chismis no, kadyo katulog ay. Lemon gatas ug olive oil, himuag ice na, maunay nice nga skincare, low budget yaan. As in, lemon gatas og olive oil, himuang ice na. Sa una gud no, ang skincare sa ko, ang silingan sa una no, lami siya gnaw kay Maxipil number 2. Tapos but nga niya og kanang gatas, tapos butan og lemon. Ibutan niya sa ref. Muna yung now. Papo ko yung now. Melatonin tiyaan. Gani, melatonin. Na nag-chat sa kuha ba? Sa kuang page. Mabasa na ko yung iyahang message, pero dili ko ka-reply. Kaya naana siya na, iyaan ko, di ka katulog. Kaya ngano, ako 2 days na ko natulog natulog alas 9. Namit kayo matulog sa'yo ay, yung mata og sa'yo. Pero kanang pila ko kabulan street na, pagkana ko na, mga ko sa bintanaan ko, alas 7 na. Masara ko na pagtulog ani. Ano po ko nakatira, nagbulka siluet. Tinuod na. May mas magkugit ta. Ay, kaya may kwarta eh. Ilabi na sa ako ang edad karon. Pakurinta na niya. Wala ko na pundar. Dili makumpetensya ang kinabuhi ha. Pero, napasalamat ko na nakibalay. Kanang matawag na ko ako Kanang muli ko. Ani, magbika ka diri ana. Palag uluron ko daari, basta ako ang balay. Kay kapag damo ko sa laing balay, kinto kay ka. Ikapila ko nagpuyo sa laing balay. Kinto kay ka. Lisod. Lahi na kayo na yung balay. Basi pagpayag na. Layo na kayo ka na ganing. Antay na sa una. Kanang galgalon yung inom ba. Nga pag itong sa boarding house pa ko. Kabalo man sila sa akong boarding house. Tuon ko dito. Tagaya na pug ko. Pero kung makauli kaya, inyong balay, layo kaayo. Murag ganig, ang imuhang balay ng escape private life nimo. Lahir yun na balay. Anay ko sa igsoon. Paningkamot day. Kaya ako igsoon man na babae, kamanghuran na, siya may tig-video sa kuha. Nya,
nakarealize ko ba na maglimpyo siya sa balay, mag-video sa kuha, o basta akong event. Anak ko na, pag 22 ba ako magsuon, anak ko na, babae ka, pag-explore. Kay, ako pa kurinta naman ko. Wala man kay ko na-explore akong pagdalaga, no? Pero kailangan mo na i-explore. Kay pag laagan kay ka, murag ikaw may kapuyon pag nalakas akong edad. Pusa namnama imong pagkadalaga. Isuroy. Hi Michael, Dagundon, kamusta na ka? Kanos ang magminyo? Di nako magminyo. Wa na po ko'y anak. Inayo na lang ko. Tama to, anak ko sa wisuon. Pag express mo sarili. Atog lain-lain na lugar. Para makuanan ni mo ba. Kaya kulong mo siya daari. Di po siya mulaag. Pero anytime di siya mulaag. Tagan ako siya kwartang ginagmay. Di ko gusto yung nanay ang kinabuhi. Gusto na ko kuan kanang hi Ma'am Yara from Jordan. Gusto na ko may experience niya biyan dalaga. Katong nagdalaga ko, nakapuro ko trabaho. Maski asal ko naabot. Nakoy kuan ba? Murag na amo na ko siya sa una. Ako tang i-upload ro. Simakuan siya ba? Oo, enjoy life. Naabot na lang kog states pero wala ko maswito og Davao. Oo, explore youth po para. Thank you Ma'am Aki from Alaska North Pole. Thank you Ma'am. Ana jud ko na. Gusto jud ko maging kanang kiat kay ko ay gusto ko kanang mga ubay-ubay ako matilawan lalaki ba para kana ganing para pagtiguang matiguang namin na nami katawan. Ako sa una. Grabe kay pa to laki na ako sa una ba. Ana gud niya mga pinakasi mong best friend natiguang po da sige na mo chismis ya samtang nangapi mo sa kabuntagon niya dala pa kaon sa mga manok sa bugan ni mong mais. Ako sa una gatay ka ay na ako gyud wag na naglaki. Kasi ko ginana ay mana ako sa explore jud kung mas pila ka tabangan ti ka. Wali paggan. Di. Pag mo share gud nga sila Judessa, sila kuan, mag-share sa kuag about sa laki, magpangok ra jud ko ay ano ko, wala jud ko kay experience anang gugma gud. Dali dugay ko nakauyab 27 ko na virgin one. Tapos siya lang. Nakatilo ko lain laki. Kaya wala naman mi. Nakana ko na boring ako ang love life o sex life. Boring. Samot na karon na ako'y dulaan na. Dili ko kailangan laki. Iba ng mata. Di ba tere? Bahala ng mga laki. Dira ba sa diri kurkurog na ko. Yan eh. Hi May. Gamit niya kung level 60. Wala na ko day. Anak ko, okay lagi, wala mo dra. Mapakaon ko kung sarili. Pero kung naogi, laki good nga no, kung dili. Kung wala, masiga tong mata. Yes, sulirap na this. Ana-ana, jud.
Atong una na kung kuan bagitagaan ko kanang vibrator. Mga puro tin-o. Ana, duha ka buok ko. Saan ko man ni? Di ko mo gamit ano kado po dali masisikanhan ni. Sabaan ka nakakarton pa na hapak ko simnaw. Pero wa pa siya ko na nagamit. Ako nang gitry ani Yani, kasakit. Dili ko katulang jela ako dito ko nakuan. O dili na di battery akong gamit. Ko na di-charge na. Yes, uy. Atong una na kong gamit yung murag nahilasan mo ko yana ko. I-on check niya na. Ay! Hilasan ko, di ko ganahan. Isnapod. Hilasan jud ko, mura ko burikat to. Di jud ko gusto niya. Simot na ko. Kaya ko bahag silat, no? Higbayt na ko. Yan yan. Ay, bat. Pagkala na ko. Ay, bat lagi niya. Ano? Ato na. 6 years na lagi niya. 6 years na ako naghihimo. 6 years na die. Chargeable, uy. Yes, nakasolar. Ibulad. Dili, bulad ako sulat. Dua may sakuan. Sa vibrator. Tunguna na ako first day. First day. Yeah. Madlo ko, basi pag babito ko, basi nanagtanaw, marang anak ko nunod, sila, nanagtanaw. Ako, isa dari, agod, ikaw, maapkan, Porma ko yaan sa sige. Kalo na porma. Walang lapwa ilang. Yes, uy. Kaya you can try. Kaya you di mo kaunoran. Nadyo ko imagine nun na crush kinako. Kaya mo. Krik. Piulo. Anak ko, piulo. Oh, dito, isa ka balding. Isa ka baldi ko na ng gawas. Pag-giveaway, lapaila ninyo. Actually, ako nang kuan. Ako tanay hatag ka mamlo. Regalo na ko siya, ha. Yan, siya ban na. Pero, birthday gift na ko siya kay, kung saan naman siya na, ko maulong ko dito kung wala ko gift. So, kung sa kong irigalo siya na wala, naman siya tanan. Di po ka-afford og bag, di po ka-afford og sapatos niya, sandal niya, di po niya bet. So, akong huna-una, kani vibrator. Ako ang gikuan siya, ha. Ako, hello, gwapo lagi ng design. Ako, na may bana si Manbulo. Single na ko, for mag 5 years. Gikuan ako sa karton. Ko, Manbulo, sorry. Ako, niya. Kagat. Wajud ko ka-charge. Wajud ka-charge atong kuan ambot asa to ang lagot po ko kay muli giba manlimpyo ba na wala ang charger. So manual na lang ko ani. Wala na lang ko. O DJ na po kani. DJ in the music. Tiki. Manual na taani dry. Kaya ka balo asa ang mga charger dry. Ay, pulipod. O sa pa mo ko ay patik-atik, ginoo ko. Huwag naman tayo ulaw di sa media. Nakalukutot ko, sorry. Ako gikuan ko, Mamlo. Ako ba nagamit akong regalo sa imuha? So, unsa na naiyaan ko, vibrator.
man ka iyaan. Ay! Kung di pa ka buang, mamlo. Agay. Asya, alam mo, iyaan ko. Uy, kanang imo mga baby hair magawas, mga tanggal yung mamlo mo, uban pangkaspa. Mga karak. Ang mga mamlo, na siya 24 kabuk level. So, ang ako pa natistingan, bita sa tayo, no? Ako pa mura siya 20, ay, dili 16, 20 man, 20 ka level man ata. Ako pa natistingan kay 2. Dry sa 2, dry, makuyapan na ka dry sa 2. Na, anong una? Ano de una? Ay, ay, duwa, ikatro kay, mula lagi. Mura lagi ka na gani apan. Sabi tao ka na sitaw ka na. Pero mga insekto. Gani matug na gani ko. Matug na ko. Matug na ko sa ipo ko. Alas 6, 2, 3. Tapi ko sure na makamatug ko karon. 2, 3, 4, 5, 6. O 4 ka oras ako ang tulog. Nya ako pa ang drivering ugma. Pero salamat sa kuan ha. Di ko kakuan. Panapod akong manghudi pa ko kakuan kay sabab biya na. Mayroon akong silencer na. Karak! Ano magkusog kayo. So manuwal sa akalo wala may kuan charger. Nawala man as may butang ilang more na akong kalipay. Nawa pa yung charger. So, mao na to. Maayong buntag sa tanan. Ug maayong hapon sa inyo ha. Kung asa mo nahimutang. Dahil salamat. Dahil salamat sa natad sa akong live. Sa nag-comment o nagatag sa gift. Shara dyan isa. Si Ma'am Aki. Thank you. May buntag.